Kumusta mo tanan diha mga igsoon? Naot okay ra mo og safety ra kamong tanan uban ang panabang sa atong Ginoo. Daghan karon ang naka-experience sa mga katalagman nining bagyo karon. Daghan na kasinati nining bagyo karon. Dunay nag-antos tungod kay didto ni igo sa ilaha kini nga bagyo, naka-experience sila og baha. Nasinati nila kini nga bagyo. Apan igsoon atong timan-an nga adunay Dios nga nag-uban og nagbantay kanato. Adunay Dios nga nag-amping kanato. Adunay Dios nga nagtabang kanunay kanato. Igsoon atong lig-unon ang ato ang pagtuo diha sa Ginoo. Tungod kay sa tanan nga mga unos sa atong kinabuhi, sa tanan nga mga katalagman sa atong kinabuhi, walay laing Dios nga motabang kanato. Kundili ang Dios nga tag-iya sa atong kinabuhi, ug ang Dios nga tag-iya sa langit ug sa yuta. Nag-ingon siya diri sa Isaiah 41 bersikulo 10. Ayaw kahadlok kay mag-uban ako kanimo. Ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Lig-unon og tagbaon ko ikaw, panalipdan og luwason. Mao nagsuon nga taliwala nining mga unos karon sa atong kinabuhi. Taliwala nining mga pagsulay karon sa atong kinabuhi. Taliwala nining mga hulga sa atong kinabuhi karon. Kining mga calamities nga atong na-experience karon. Kining ulan nga atong na-experience karon. Kining bagyo nga atong na-experience karon. Igsoon, ingon si Lord nga dili ta niya pasagdan. Ingon si Lord igsoon nga iya gayud kitang panlipdan. Ug iya kitang luwason. Dili kita pasagdan sa Ginoo igsoon. Naa si Lord nagbantay kanatong tanan. Naa si Lord nga nagluwas kanato sa kanunay. Naa si Lord nga nagamping kanatong tanan sa kanunay. Dili kita niya pasagdan nga mahiagom sa mga katalagman karon. Sa bagyo karon nga niabot sa tagsa-tagsa ka kinabuhi. Sa tanan nga naka-experience dining bagyo karon. Igsoon dili ka pasagdan sa Ginoo. Ug nag-ingon siya diri sa Isaiah 41 bersikulo 13, ingon siya diri nga kay ako ang Ginoo nga imong Dios, mao'y naglig-on kanimo. Ako ang nagsulti kanimo. Ayaw kahadlok kay tabangan ko ikaw. Kinsay nagsulti igsoon? Si Lord. Nga dili kaangay nga mabalaka. Dili kaangay nga mahadlok. Tungod kay tabangan gyud kita ni Lord. Dili kita pasagdan ni Lord. Nag-ingon siya sa unang Pedro 4 bersikulo 12. Ingon siya diri, mga minahal kong igsuon, ayaw kamo kahibulong sa mga mapait nga pagsulay nga inyong giantos. Ayaw kiniisipa nga talagsaong butang nga nahitabo kaninyo. Mao na igsuon, kaning bagyo karon nga niabot sa tong kinabuhi. Dili na kini talagsaong butang nga atong na-experience. Naka-experience na kita niini o naka-experience na kita og mas grabe pa niini nga mga pagsulay. Og dili lang kay ulan lang atong na-experience nga mga pagsulay. Daghan kita nga mga pagsulay nga atong na-experience atong kinabuhi. Ang matag usa kanato naka-experience og mga pagsulay sa kinabuhi, katalagman sa kinabuhi. Usa niini ang mga problema, kining bagyo, mga linog og uban pa nga atong na-experience nga mga kasakit nga atong na-experience nga mao'y nakapaguol sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Pero ingon si Lord nga ayaw kiniisipa nga talagsaon nga mga pagsulay sa atong kinabuhi. Tungod kay ang gusto ni Lord igsuon, taliwala nining tanan, atong lig-unon ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. Atong lig-unon ang atong pakigdugtong diha sa Ginoo. Atong lig-unon ang atong pag-ampo diha sa Ginoo. Magdaig kita sa Ginoo sa kanunay ug ato siyang pasidunggan. Taliwala nining mga pagsulay o mga hulga sa tong kinabuhi karon. Gusto ni Lord nga ang imong pag-ampo mulig-on ngadto kaniya. Nag-ingon siya sa Lucas 21 bersikulo 36. Busa pagbantay gayud kamo ug pag-ampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo o makabarog sa atubangan sa anak sa tao. Mao na igsuon, ang gusto ni Lord igsuon nga atong batunan ang lig-on nga pagsalig ngadto kaniya ug lig-on nga pag-ampo ngadto sa Ginoo. Ang gusto ni Lord igsuon nga dili gayud kita maunsa.
taliwala nining mga panghitabo sa atong kinabuhi. Bisan unsay mahitabo sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan, mubarog gayud kita nga lig-on kung ang atong relasyon sa Ginoo, kung ang atong pag-ampo sa Ginoo lig-on ngadto kaniya. Dili gayud kita maunsa o dili gayud kita matarog sa bisan unsa nga unos sa atong kinabuhi. Tungod kay ang Dios mao man ang galig-on sa atong kaugalingon. Kung maghari ang Dios sa atong kaugalingon, kung lig-on ang atong pagsalig o pag-ampo sa Ginoo, igsuon dili kagayod matarog. Tungod kay na ang Dios sa kanunay nagtabang kanato. Ang Dios sa kanunay andam nga nagtabang kanato. Ang pangutana karon igsuon, kung ang imong pagtuo diha sa Ginoo lig-on ba? Ang imong relasyon diha sa Ginoo lig-on ba? O ang imuhang pagtuo diha sa Ginoo nibarog ba nga lig-on? Igsuon, kung nibarog ka na nga lig-on ang mong relasyon sa Ginoo o imong pagtuo o imong pag-ampo diha sa Ginoo, igsuon dili kagayod matandog, dili kagayod maunsa sa bisan unsa nga mga pagsulay sa imong kinabuhi. Maong sa kanunay igsuon, atong isalig sa Ginoo ang tanan, atong iampo kaniya ang tanan, o sa kanunay makigrelasyon kita kaniya. Walay laing makatabang sa atong kinabuhi igsuon, kundili ang Dios laman nga tag-iya sa atong kinabuhi, tag-iya sa langit ug sa yuta. Amen. God bless sa tanan.